Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Marvin. Minyo og may mga anak. Taga Sugod, Cebu. Apan di ako karon sa tabuilan magpuyo. Punto medikal kini og emosyonal ug may legal sab kini akong pangutana. Nasakit gud ko og gibihaan ko sa kong asawa ug mga anak. Aron inyo masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kainisad lang. Nagsakit pa din akong hubag sa abaga. Pati mga naging na dadana ko. May vibes. Uy, ano sa mga? Nagpingit mga naggunit sa kasi mga baga. Sakit mga akong hubag gud. Init pa sa kaigod. Huwag na rin mong ipa-check up. White kwarta, George, ay. Ayaw inang may kwarta ba, uy. Kaya mulit kayo ng grasya na to, ana. Lead man good ka dinis construction, good. Oo, doon ay kwarta. Pan-igor sa pamilya. Konsumo sa kong asawag anak. Pero nga pagpa-check up sa doktor, pagkul budget ala eh. Igor agad pala sa panginahangalan sa kong pamilya. Anak yun lagi na, basta pakiyado na ta. Okay. Yumi. Naunsa lang ka? Akong abaga. May mitusok sa akong abaga. Nag-uilap sa kasakit. Uy, ariwas na palimit, dali. Pasilong una ta, dali. Nga naman eh. Sakit pa kayo. Wala pa eh. Nagdugo ang iyong hubag. Osa? Nibuto naman tingali na. May buto ang akong hubag? Bahu araw ba eh. Bay, dadon di ka sa ospital na. Aron, mahunara na. O baka, maoperahan nagtarong. Marbs. Elena. Paitabihan niyo mong kahimtang ko eh. Mapay naglisod tas kwarta. Nalanding pag yun noon ka dinis tambalanan. Huwag ganito'y kaon sa ato. Pasensya rin kay kanay. Sa kanin ako tuyo Kapuyasan ni mo eh. Mapay naglisod ta. Sakit bakit ka? Dagan pagit kay kag sakit. Ingon sa doktor, diabetic sab ko ka. Unsa? Unsa man ka ba, Marvin? Nagubuo-upo sa lagi ka. Huot na akong dugan ba, George? Ikaw magod. Ibali pag madayon sa kabuhuan. Bisan, bago pala ka nigawa sa ospital. Awaron oh. May lain sa kang gibati. Nag-udhag tasag ka. Kinahanglan nga mabalik dahil ko sa trabaho ba kay walay kauno ng akong pamilya. Bisan mo bati pa ko o paminhod sa ka lapalapa o tiis. Ano ba eh? Ang imong ginawa. May sagol na lapas na dugo. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Nagluwag kong dugo dihang pila ka buwan nga mibalik og trabaho sa construction. Bisan bagko pa ko nga nakagawas gikan sa ospital.
Kinahanglan magud nako nga makatrabaho dayon kay ako ra may gisaligan sa akong pamilya. Apan nabalik sa binuon ko sa ospital. Ug nahibaw-an nga may pneumonia ko. May tambal ko nga good for 6 months. Ug gipapahuway ko sa doktor. Human sa unom ka buwan, mibalik na sa ko sa pagtrabaho sa construction. Ug sama sa naitabon itong una, mibalik na sa nga akong pagluwa og dugo. Mas grabe na ang gihimong pagtambal nako. Gihimo na kining siyam ka buwan o 18 ka tambal ang akong tumaron sa usa lang ka adlaw. Kalbaryo gid kaini nako kay nalipong nako og tinumar sa tambal. Og unya tabang hira ko pahig na Elena be. Nalipong na sa ko. Ay, kapoy na bin ako gatiman ni mo Marvin. Ay, wa na magid kay gamit. Elena. Wa na gani kay kita. Kaya wa na ka makatrabaho. At timanunon pag kay ka. Paatiman sa imong inahan, uy. Imo pauli ko sa amo uban sa mga bata. Mangita kong trabaho, Marvin, uy. Og ibilin ako mga bata nga to nilang mamagpapa. Ang magnimo na ko ni ibilin na akong mga anak. Masakiton man ka. Di man ka makaatiman anak nila. Og basig matakdan mis mga bata ang imong sakit. Elena. Ibiyaan ako ni Elena ba? Way po angod tong imong asawa. Maayo lang sa maayo ka paglawas. Nga mapahimuslan ka pa nila. Apon karon nga ingon ini ana imong kahimtang. Wa na, gibihaan ka na. Maling kabot kong maayo ba? Nga mamaayo ko. Ano mo balik lang ko si Elena o ang akong mga anak. Kimingaw na ko nila ba? Dong Marben. Ay, ita din na yung dakot na masakiton. Daot na kain ko. Tuod sa siguro niya sa kamingaw akong gibati sa akong pamilya. Wala naging mo kontak pa na ko si Elena. Di na sa makontak ang iyang numero. Dong, Marben. Nga nang imong paniod to, Dong. May balita ka ba ni Elena sa mga bata? Kumusta na mga sila? Ako ba? Dili unta ko gusto nga mosulti ni mo ini. Kaya tingalig mag-guol-guol na sad ka. Nya mo samot ng imong sakit. Pero, angayan ka lang sigurong mahibaw ini. Aron dili ka na mula umpa. Ha? Usipot mong ipasabot ma. Ang imong asawa, may lain ang laki. Kumusta ba? Grabe ang gibati na akong kasakit karon sa naitabo sa akong kinabuhi. Nasakit na ko, gibiyaan pa ko sa akong asawa anak. Ug may lain ang lalaki ang akong asawa. Ug ang labaw na akong gikabalakan. Kay akong nahibawan, nga gidaog-daog sa bagong kaipon sa akong asawa ang akong kamanghuran anak. Ug mura kuno og natruma. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, punto medikal. Ang pagluwa nako og dugo magbalik-balik pa man. Bisan og 15 na kabuan ako nga nag-treatment. Ngano man ka kini? Nagpasabot ba ni nga may lain pa kong sakit? Ikaduhang pangutana. Kining akong lapa-lapa magngul-ngul og maayo. Mabot na gani ang pagngul-ngul sa akong muko-muko. Ug pirmi kong galuya-luya. Ngano man gani? Ikatulong pangutana. Ang akong asawa doon na nailaing kaipon o gidaog-daog ang akong kamanghoran anak sa iyang kaipon. Gani ang bata mo malisan na. Natruma na ka siya? Ikaw pa itong katapusang pangutana. Punto legal. Gibiyaan ko sa kong asawa. Gidata na namang butang o kinitaan.
Wa ko binli bisan piso. Ug may lain pang kaipon ug gidaog-daog ang ako kunong kamanghurang anak. Pwede ba na ako sila ipadakop diretso? Kay nag-ipon naman sila? Unsa masab ang ako ikaso nila? Palihog tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Marvin. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami gihapon na muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Ay gyud ninyog dugaya ay mo pagduha-duha, di ta mauwaw, di ta maikog kitang tanan natay mga giagian, kitang tanan nagkinahanglan pod og mga pwedeng maminaw og nagkinahanglan sa tag pwedeng muthatag nato og tabang og tambag. Mo ni ato ang programa muna ipadaang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Mahimo sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta ato mga suking tigpaminaw? And a big shout out sa tanan nga mga nag-like, nag-follow nato sa ato ang DYHPRMN Cebu nga mapwede ninyong mapaminaw ang ato ang programa. Dili lang ang kini ang akong suliran no nga programa ato ang time slot, pero ang tanang programa sa DYHP labi na usahay di magdali ta, di ta kapaminaw ang Attorney Rufil Sayus Buntag ay pwede na tong ma-review no adto ta sa Facebook account or wa mo ka paminaw pod sa ato ang drama karon unsa kay tambag ni Dr. Obra, unsa po'y tambag ni Attorney Elaine Bathan. Mapaminaw na ninyo, grabe gyud kaayo ang technology karon. Yes, satane. And mapaminaw ba ta maski asa na Basing ron, Dr. asa. Ana. Oh, gabi kay ni si Tisbel Caballero Barliso at anil Yes, sa Kuwait. correct. Sa dok, bisa nagluto ko dre sa akong amo Kuwait. dre sa Kuwait. Nagkuan siya, naminaw siya. Makalipay kay sa tanan kay sipa kayo ta all over the world. Dili lang diri sa Pilipinas, but pwede gihapon mininyong mapaminaw sa radyo kung nag-drive mo namo sa inyong balay or sa ato apong YouTube nga channel. Yeah, mapaminaw ta dyan sa Dubai. May pagpaminaw ni Kimpan Melanie. Albero. Melanie Kimpan. Hindi siya maminaw na to. Kailan na kay Kuana. Sa ato mga staff dyan sa Brotherhood Health Center sa San Nicolas. Ning nagpayan sa Sugbo, si Arlene Almini, Ada Jimenez, Rosana Abos, Madel Porinos, Erlina Ponce, LB Acosta, o si Hilin Yaguso, no? Yes. Maayong pagpaminaw diya ni Dr. Edwin Mingito diya sa Sugod, Cebu. Ha? Yes. Maayong And pagpaminaw. also to Sally Alfante, Carmela Masuko, Bongko sa Tokia, kang Inday Pina Vlogs, avid fan ko no, from Egypt. Wow. Egypt. Imagine Wow. na, one of the nicest, most historic places in the world. Yan, nakanabay ako ng Egypt ha, sa pyramid. O bigla, nagana kong ang pictures mga niya. sphinx ug mga pyramids, no? Also to Juanita, Kabatsa, Dumalagan, ug kang Imelda, Barbarona. Hi, ma'am. Kinigreet man siya kay nakahuman kog 32 kilometers nga dagan, Wow, Dok. congratulations. Perting sakit sa konti pero I did it. 32. Wow. 32. Di ka na ko nakahuman na to ni sa 3. Dok, grabe gyud. Kanag yung si Silex, ambot. Yami gyud ang si Silex Stamina ni mga lamnon. Tony, oy. Ako lang basaw nang iyang message nga, hi attorney, good event, happy jud kaayo ko nga nagka-friend ta sa Facebook, idol jud ka sa among pamilya. Labi na sa kining ang akong suliran. Gwapa kay attorney. Thank you Ma'am Imelda Barbarona. God bless you and your family. Also to Jeffrey Lasponia. Hello ninyo. Ay, nang luwad naging ko na to ni. Ngano man? Huwag mo gigapil, gwapo sa si Dr. Obra. Hey guys, please guys. Inig-message niyo ako guys. Apilas Dr. Obra guys. Ha? Ipatas na ni guys. Kay why partner kung walas Dr. Obra. Letter sender karon ay kisam at letter sender karong adlaw na to. Ang atong letter sender si Marvin, no? Marvin. Yes. Oy, taga Sugod, Cebu. Sugod, Cebu, no? Si Mayor Lina- Monyin.
Oh. Yes, hello. So, nalimot na ko. Ito na, belated happy birthday din. Yes. Kasi mangluod na si Mirasol Dista Caminto sa Grandeur Illness Massage Center. So, mayong... Nindot ning ato ang mayong belated happy birthday. Mayong belated happy birthday. Taga-Sugod, Cebu, si Marvin. Oo. Pero na siya sa Tabuelan. Mga Nya, Bistil family. sagol ni iyahang mga pangutana, medical, emotional, legal, kay tungod sa iyahang personal nga giagian kay murag nagbuwag ni siya sa iyahang asawa unya nalayo pud siguro ni siya sa iyahang anak ka Doc, no? Medical ning iyang unang pangutana, ako lang ning ipangutana nimo Doc. Okay. Ang pagluwa kuno niya dugo magbalik-balik pa man bisan 15 na kabuwan nga nagtreatment ngano daw na nagpasabot ba na nga naa ba ka siya laing sakit? Nagpasabot na nga wa pa makurian ma-treated tong iyang most likely pulmonary tuberculosis, no? Kaya kaning pagluwa ako klarohon lang niya sa minaw na to karong mga estudyante, magluwa kag dugo gitawag na nato og hemoptysis, no? Kung magsuka kag dugo mo na gitawag tong hematemesis. So kung magluwa kag dugo most likely ang problema sa respiratory tract. Kung magluwa kag dugo most likely ang problema sa gastrointestinal tract. So kung nagluwa kag dugo gihapon magpa-sputum exam ka, magpa-chest x-ray to find out kung naa pa ba gihapon ang si Mr. Tubercle bacilli, no? Yes, si Mr. Tuberculosis. Ipa-check yun na. Unsay tawon sa may iyang buhaton, Doc? Sputum exam. Sputum exam. Bali, ang plima niya mo ipa-check. May ipa-check kung positive ba, ha? Pila nakaadlaw sa mo gawas ang result sa sputum depende exam? Dili man matter of days lang, ha? So ang ipanghatag na sa health center ako minumduman kining INH, INH itambutol, isoniazid, ug pyrazinamide, no? So mao na ang ipanghatag diya sa atong mga health center. Libre ni sa una. I do not know now kung libre pa ba gihapon ni siya ato. Naagihapon Doc sa mga health centers na to, yes. Kuan gihapon siya. Nabigyan po yung ripampicin, no? Yes. Nahatag na niya. Ang tawag na 4D pack. Murag mo man upat ni siya kaklaseng tambal ang nga dapat inon gud nimo tanan. Unya kinahanglan nga ang doktor nga nagaliglar nimo o nagmonitor sa imong improvement, mao mo decider kung ihunong na ba ang tambal o dili pa ba. Yes, medical gapon niyang ikaduhang pangutana. Kabahin sa iyahang lapa karon nga magngulngol og maayo. Abot na gani kuno ang pagngulngol sa iyahang buko-buko, ha? Gikan lapa-lapahang buko-buko. Og pirmi kuno siyang maluya. Ngano kahana? Most likely ha, ako lang pag nagpasa, kulang ka og vitamins, na? Okay. Most likely B complex, no? Kay kung kulang ganita og B complex, specifically thiamine or vitamin B1, we are more prone to develop central and peripheral polyneuritis. Ang ato mga nerves sa lawas, dili kayo mo function kung kulang ta og vitamins, no? Nga, kinahanglan po siguro na og kanang exercise, no? Para ni ato ni Elaine nga kusog kayo mo dagan. Mauna. Kay mo promote mo na siya good blood circulation, no? Ako mo to kaning reflex sa ato ni o kining massage mo makatabang. Need sad na siya gyud especially sa atuang kanang day-to-day nga mga routine usahay manggunay mga muscles na to nga wa kay nagamit mo gahi or nasubraan pud og gamit need pud siya i-release. Yes. Kaya ang usahay magod kinahanglan gyud pud ning atong muscle parehar gud pud og unsa na man lang dihang parte nga atrophy sa ni siya gitawag na mo medical term na is atrophy due to misuse mugamay or no use mugamay. Correct. Kani yang isunod nga pangutana legal niya to ni, no? Dili Doc, imo ni Doc. Very yours. Ang iyaha kunong asawa nanay sa una nanay laing kaipon unya gidaog-daog ang iyahang kamanghurang anak sa iyahang kaipon karon mura na kunog malisang ang bata na trauma baka ni siya imo gining forte Doc. Yes, attorney na alam ko ipaabot na your child's mental health is more important than their grades. Inood. Maunsa man during the early years of development sa bata, during the tender years of development sa bata, very vital, very important kina siya sa iyang foundation as a person later on. Na-trauma siya, sa gamay pa siya, most likely mag-experience siya some psychological problems later on in life, no? Pero unsay symptoms sa trauma, Doc? How do you know? Ang symptoms sa trauma, gitawag na nato og kanang re-experiencing signs and symptoms. Makurat siya, kuyawan siya, o ma-expose siya sa more or less the
some situation nga iyang gikadlukan sa una. Unya kanang dili katulog, mahadlok ug kanang dili Ay, man trigger. taamay kadlukan ay maka-trigger, unya mo isolate himself. Kana. Mo withdraw so, ba? tanawa Withdraw. na kung naaba na nga mga symptoms, so you'll know kung na-trauma ba ang bata or wa. Ipatanaw gini siya og Yes. expert, no? Kay luoy ba po kaya ang bata, no? Correct. Og pwede na to iko lang attention sa iyang kaipon aning iyang mama nga Kay kung naay trauma and then because of the abuse, kay Because of the gidaog abuse. siya, that can be a criminal case, Doc. Child abuse, child RA abuse. 7610. yes. No, kay ang pag-abusar or abuse dili ra man na physical. Dili physical, pwede psychological, pwede economic, Emotional, no? Daghan kaayo. And so kung naana and there are symptoms and if matanaw na nga naa and mauna ang nakakos, hala, liable ang kaipon. Yes. Even ang mama. Yes. Kunyara ba mo deteriorate ang performance sa bata sa school. Correct. Ayaw nagdugayag yun. Ikaw pa ito Katapusan. katapos ang pangutan nato na legal ni siya to ni, no? Yes, Doc. Gibayaan ko sa akong asawa. Idala tanan na mong butang og kinitaan. Wala ko binli maski piso. Loya ko Agoy. nimo bay. Og may lain ng kaipon og gidaog-daog pa kuno ang akong mga anak. Pwede ba nako silang ipadakop idiretso na lang idiretso kay nag-ipon naman sila. Unsa man sa lagi kaso nila. Okay. Akong klarohon nga kung moingon tag-asawa, meaning to say na minyo Minyo mo. gud sila tingali. Okay, daghan na kaikog mga na-meet nga mga kliyente, nga mo konsulta sa atuan, yung mingon akong asawa, taod-taod di ay tuwa di sila na minyo. No? Kung mingon tag-asawa, legally dapat na minyo mo. Kay kung live-in ra mo, kaipon, yun na. Pero mo lagi na, interchangeably, tungod kay ang inyuhang pagpuyo, maski way bas-bas sa kaminyoon, mura man gyud pud mong minyo, mo nang asawa na lang inyuhang tawag. Pero akong i-assume nga naminyo ka, Marvin, sa imuhang misis. And therefore, ang kanang iyahang kaipon ug siya, nakakomit yun na silang kaso nga adultery. Adultery. Kay ang babae nga minyo, di man pwede, no? Makikilawas, makigipon, makigrelasyon, ug lain nga lalaki nga dili niya bana, no? Unya, kana pwede gyud. Pero ako planuha og klatarong kay ang kustudiya in town sa mga bata asa dapat mapunta nimo, unya i-prove imo ginang i-calculate everything usa ka mudas-das og file og kaso. Kaya ang ato ang punto ani mas better pa siguro nga unahon nimo ang pag-asikaso sa trauma og treatment sa imuhang bata una. Kay kung pananglitan man gani mahibaw-an nga naay abuse and na trauma na tinuod adto tas custody dili sa ta diri mo file og adultery. Kaya ato ang makihaan na ang mama ug ang iyaharamang kaipon. Ari sa ta didto sa welfare sa bata nga mahilayo siya sa further abuse. Kaya the longer manggod nga ato nang itugutan nga naasa sa poder sa iyahang mama ug sa iyahang kaipon, nga magsige siya og ka-abuse, then mas mo grabe na niya hinuon ang trauma sa bata. Okay? Alright. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod na sugilanon, dinigapon sa tuwang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radio mo nationwide, tatak RMN. daghang salamat ug maayong adlaw.